Nabahin ng opinyon sa mga construction workers sa dakbayan sa Talisay, kabahin sa sugyot ni Senator Coco Pimentel na ipatuma ng heat break alang kanila. Tungod sa grabing kainit sa panahon, nag-antos ang mga construction workers samtang nagtrabaho. Ano ang report ni Femari Dumabo? Bisan sa naglagiting nga kainit sa adlaw, giantos kini sa mga construction worker ug padang nagtrabaho sa ibabaw nga bahin sa usa ka edipisyo sa dakbayan sa Talisay. Sa mga sama nila nga kanunay expose sa tumang kainit sa adlaw, nakabot ni Senador Coco Pimentel ang sugyot nga hatagan sila og heat break. Diin pwede silang mopahuway sud sa 3 ka oras apan dili kuhaan ang ilang sweldo. Dunay uyon sa mga temporary work break kun heat break. Uy, okay kay mamay og musikon sa mga kontraktor, mga engineer. Pero karon sir, sa may inyuhang mga pamaagi, aron di kayo mo mainitan pag mayo. Ano yung trapal lagi? Oh, yun sapat. Sa tubig ninyo sir, problema ba mo? Oh, okay, namin na rin sa tubig. Provided mo sa kontraktor. Hmm. Samtang gitugan ni Cyril Velasco, ang presidente sa Talisay City Chamber of Commerce, Trade and Industry, nga mapangitaan og pamaagi aron di mabutang sa laot ang mga trabahante ning grabing kainit ug di na kinahanglan pa ang heat break. Butang nga giyon na nasab sa ubang mga construction workers. Daghan na kay tag mga holidays, no? And in my opinion, this will not be best, no, for business. Mas mayo siguro kung tagaan lang po nato og options, no, ang atong mga contractor o ang ato ang mga construction workers. Daghan man paagi masolve na ang problem sa heat, no. For example, ato pa nato sila, tagaan nato mga kalo, tagaan nato mga payong or shade, no, butangan nato silang shade, no, para lang na makapadayon gyapon trabaho without compromising for their health. Ay, tandaan lang, kung di man dahil init, ako agam may likay niya, balik sa... Alakan sila sa kaitana. Pero kung bayran ka nang Di sad mayo ipahuway sa bayaran ka. Atong trabahoan, di lang sa kayo, to paspasan mayo, kayo sa init. Ato lang kung ano na tulawas, kay patay sa tao na. sa man maluoy sa construction. O maluoy siya sa tagya sa atong gikuanan, ang tagya maluoy sa nato. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabo. GMA Regional TV Live.